4 yun. On. Okay. 1 click. Atong basahon sa scanner. Now, sulat na to. GB siguro. Okay. Bugnaw ta. Namin sa minisirado. Atong mga masakitron na karon tingali nagilagid na uban sila panimalay sa uban na hospital unta mahalin na sila bulatian ug kato sa mga atong mga binilanggo kalimutan kay kamo na man nila masugatan. Okay. Basa niya pre. Okay, problema pre. Engine okay, check. Transaxle manual man eh. Wala check engine. Wala transaxle. Mabayad na sila nagis submission nila sila sentensya sa laylay yung mapausan nila pagpalit sila ng pamilya. Ano mga bagay na may tunog? Na, pare, makina. General. Tangin pre. Bayad pag ina tagyan eh kaya nato siya tong. Kailan No sa fault. pre? No fault code error present. No fault ko ni Data. Engine, tractor, speed, battery, coolant, cylinder, mix. Okay kayo. Engine speed 800 rpm. Okay kayo. Yan clear ni trubulo ng mga riyo pre no. Basta Naman kay basihan ko pre. negosyo na.